Kami sa Metro Road, guys. Namig hulat. Hi, hello. Thank you for watching, guys. Salamat. Bye. Sawang oil sa buhok. Salamat dong. Sawang oil sa buhok. Asa man yung oil sa buhok dong. Oil sa buhok. Baby oil ma'am, pwede na. Oh, baby oil. Asa may baby oil ninyo? Dong, asa po din yung tina dong nga OMG. Tina sa buhok dong, OMG, asa? Tina sa buhok ma'am. Wala yung tina. Asa ra marong oil, wa na, baby oil. Baby oil ni sa buhok. Ma'am, sige. Para asa na. Ay, sa kajut sa ha. Ang kajut sa